Nay, tay, nakapabakuna na ba mo sa inyong mga bata nga kwalipikado sa supplemental measles rubella vaccine? O apil ba mo sa populasyon nga doon nagihapoy mga kabalaka? Base sa datos sa mga health officials sa dakbayan sa Talisay, 113 lamang sa 1,525 ka-eligible children sa Barangay San Isidro sa Mong Syudad ang nakadawat sa supplemental measles rubella vaccine base sa pinakaulahing datos ni adtong Biyernes, Agosto 14. 7% lang kini sa gidaghanon sa mga target nila nga mga bata. Matod ni Dr. Mavic Havillana, Medical Officer sa Talisay City Health Office kon CHO Unit 1, kaniadto makaabot og 100% ang vaccination coverage sa una ug ikaduhang measles rubella doses. Apan tungod sa misinformation sa social media karon, dako gyud ang pagkanaog sa vaccination rate sa maong lugar. So daghan gyud tag mga bakuna ang mga ginikanan nga medyo hesitant or ni-decline sa pagdawat sa bakuna. So ang amo ra kang gi-offer is mo explain ni sa advantages sa bakuna ug ang disadvantages. Although dili siya pinugsanay, pero needed ma-inform sa insakto nga mga butang nganong kailangan nato ang bakuna. Nisud mi nga ningon ma'am naami diri kay DOH magpabakuna og tipdas. Niana wa jud liabli ang pultahan ingon nga di may magpabakuna siya kita na mi wa may choice. Gani, sigon sa mga barangay health workers, dunay mga pamilya nga tuyo og gyud nga manira sa ilang mga panimalay atol sa ilang vaccination drive nga gipahigayon sulod sa duha ka adlaw din siyam sila ka mga teams nga gipadala ngadto sa nagkalain-laing mga sitio. Mausab ang suliran sa Cebu City, diin sa kapin 90,000 ka mga eligible children, ana lamang sa 9,227 ang nabakunahan o 10.10% lang sa ilang target. Gawas nga nag-operation ta sa immunization, naputay grupo nga kanang sa education or awareness team aron pagpasabot nila. Ang dakbayan sa Mandawi na problema sab sa susamang sitwasyon mao nga mipasar og resolusyon ang konseho pinanguluhan ni Konsehal Kevin Cabahog aron ipagkondenar sa mga fake news kabahin sa vaccination sa social media na kasagaran gikan sa mga vloggers. We respect the right of the people na mo imong sila no, mabalaka lang ta. Huwag tayo mabuhat, ila man ang katungod. No? Ila ng katungod. But basin unya, this can create in the near future na mo increase po diya kaning mga sakita ba. Apan bisan pa sa mga hagit, padayon gihapon ang mga tinguha sa mga health officials ug workers. Gawas sa pagpahigayon og fixed vaccination site, mamahimong mulahos sa health center ang mga gustong mapabakuna. Sama niining si Nanay Ana Marie nga miabot kuyog iyang 4 anyos nga anak. Giangko niini nga nakuyuan siya sa iyang mga nabasang chismis kabahin sa pagpapakuna sa social media. Apan, tungod sa iyang mga silingan nga misalig sa bakuna ug nagpabakuna sab mismo sa ilang mga anak, mas gipili niyang motuo sa vaccine nga gihatag og libre sa gobyerno. Nagduha-duha gyud ta ko na makayuhan man daw, kayuhan sa bata, manang ngari na lang jud ko. Si Nanay Lila usasab sa nakumbinsil sa kaepektibo sa proteksyon nga hatod sa vaccine. Hilabin na nga iyang nakita nga himsog ang panglawas sa iyang tulo ka mga baguwang nga anak nga kompleto sa bakuna. Mao nga buot sab niyang maproteksyonan ang iyang ikaupat. Para naman sa security ug safety sa atong anak god. Kay siyempre mag-vaccine gid sila ana para sa in case na mo wala siya nga kanang mga sakita, at least ready ang iyang lawas na immunize na siya para ana. Si Cebu Governor Pamela Baricuatro ug Talisay Mayor Samsam Gulyas miluwat na sab og pamahayag kabahin sa importansya sa mong pagpabakuna. Get your information from people who understand the science and who are there to protect your children. At the end of the day, simple ra gyud ang atong tumong. Protektahan nato atong mga anak. Nga usa ka dakong responsibilidad ang magpabakuna. Padayon ang hulga sa sakit nga measles ug rubella sa atoang komunidad. Tungod kay aduna gyapoy mga bata nga nagpabiling wala nagpabakuna. Gipasabot ni Dr. Havillana nga ang kasabtang supplemental measles rubella vaccine usa ka booster o dugang nga proteksyon alang sa mga bata. So for those nga naay mga hesitancy or naay mga questions, pwede na gid sila anytime moduol sa health center o mangutana. And then posted ang amuang mga schedules as to asa mi padulong, so at least ma-direct sila kung asa sila moadto. Dugang sa doktor, tumong sa vaccination drive ang pagkabot sa herd immunity aron mapugan ang pagkatap og outbreak sa measles ug rubella sa komunidad.
Busa, padayon ang panawagan sa mga health workers nga mosalig sa verified information gikan sa mga health authorities o dili sa bisan kinsa lang. Kini si Mark Irmas, alang sa My TV Cebu.